Patay mo ada kan saan mo lugar. Saan yung lugar dire bay? Patay nawala na kita dia pa. Nawala kita ni. Saan ta makatulog ano? Lah. Dagan bay ni polis. Ito pulis. Bakit naman ito mga balas? Yung pulis to. Saan kung ako nag-building rin, uy. Saan ba tani? Dili mo taga-dirigod? Dili mo taga-dirigod nung unsa naman ta? Ano ba? Ano talang ito? Durante mo taga-dirigod. Durante kita lugaran. Kalakalan ta. Saan mo na? Lah. Kamu dia bulldozer na gamay oh. Bulldozer. Bulldozer. Ta. Uita. Ya, oi. Ini wala na tani po. Ini ako anak. Tur, binawa ni oi. Paking ko ba no? Patay kita boy bang wala kita. 68 shopping center. Waduh, patay wala kita yun. Asa na yung lugaran ni? Ano sa may lugaran pa initar lagi ni? Gani init kayo. Kabalog ni. Kuna anad sa init ba? Lah, kuwas langgam mo. Pag yun. Gani ito manglupad. Tanod di kayo. Kuwas langgam oy. Tanod di kayo mga langgama di manglupad. Langgam. Hanad langgam ri. Siya pag yung kana, langgama kay murag dragon. Kaya ba itong langgama no? Mura mag-dragon? Lupa doon, dili idas ba ito? Idas. Talakban lang ta kay o dakot mo yung balay o. Aglok. Tasap mo yung balaya ni oy. Ano ni? Ay, basurahan. Ano yung labayan ng mga hugaw? Sura poblasyon, mao ni? Sige, basura poblasyon. Basura poblasyon. Sagot na nato daw. Sige sanginan tadya. Sagot na nato ang basura daw. Bagan ay barangay. Gani, poblasyon. Ta. Saulit na ta. Lah, naghanap pa ng gulay. Uy, di ba natin sa bukid no? Tagas bukid to yan. Nangalagi din eh. Bola lang yan. Dapat sila mong tayo. Pasimas daw, pasimas. Natay mas? Pasimas na to. Naman tayo mas, sulod di kita. Ano ni mong mas? Oh, ipasi daw, Hindi totoo yan. Bola lang yan. Zombie apocalypse.